sama kapuso nato sa Central ug Eastern Visayas, masinati gihapon ang wanon nga panahon hangtod ug mga adlaw matud sa pag-asa. Kini bisan pa man kung nahilis na ang low pressure area kagahapon sa hapon nga katapusan na sigpatan sa miaging maadlaw sa may northeastern portion sa Mindanao. Sa pagkakaroon, ang shear line na lang ang nagpasulabi sa tibuok Kabisayan, northern Mindanao ug sa ubang bahin sa southern Luzon. Samtang matud sa pag-asa, miabot sa 500,000 ka mga baril sa tubig nga 1 matag square kilometer ang nabuo-buo sa dakong bahin sa Eastern Visayas. Nato milabayng Sabado ug Domingo hinungdan sa nasinating mga pagbaha sa dapit mugna gihapon sa shear line. Though nanap tayo mga occasion no, na paghayag no, but still high gihapon natong posibilidad aning mga light to moderate nya na mga isolated or occasionally heavy rains diri sa Visayas area.